time. Mga love stories on Rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Nakakita siya forever nga tao? Wala. Trabaho ang nakita, ay may na lang na pa siya itrabaho, no? Pero mao lagi. Maramang ginig kuan ba kaning misinterpretation na nga. Unsa ni kaning anong masayop sila og kuan sa imo or ikaw masayop og interpret sa uban. Ba? Kaning labi na akong gugma ikaw masayop kag ma-misinterpret nimo ang pakita sa imo sa ubang tao. Nya sila di ay wala din nakagusto nimo. Or para atong nahitabo no si kumbaga may kana bitang makasabot ko ni kinsa tong lalaki dito si Elmer nga kumbaga iyang gipanguyaban si Tracy kay sometimes kaning mga lalaki no girls pamina mo kaning mga lalaki sahay magdula-dula lang ni in the hope nga makatilaw sila dayon kanang bitang flirting kumbaga kumukagat ni oy gini ba kanang something nga na bitaw nga na magstorya ang mga boys girls ana bitang unsa man na Brad nga nung nakig-close man kaniya sige lang kay basin day mahumok niyang heart ani di mapatol ni sa ako ba di okay kayo at least masabot-sabot na ako ana ba unya kani si Elmer gusto lang niya nga murag panguyaban lang unya kumbaga makatilaw siguro siya gusto siguro ingana siguro yung expectation no tapos kadugayan dayon kay uy seryoso naman huy wala niya nasabot ba iya lang giuyab-uyab lang ba nya ang naitabo marag na konsensya siya wala na niya gidayon or kumbaga na siya nakitaan pod nga lain babae siguro nga mas deserving sa iyang attention so iyan ang giiwasan tong iyang gidula-dulaan lang di ba katong sample katong si Tracy nga medyo kanang dili siguro kay niya type gayo pero wala siya choice iyar man tong binang-binangan or di dula-dulaan niya di paasa lang niya gituyo lang gid niya para nada siya benefits makuha di ba so naingan nga mga sitwasyon and then ang luoy ang girl pero alam nyo mga pamilya, sa story na to, ang lalaki ang nagpaasa pero naapoy mga moments na ang babae ang magpaasa sa lalaki. So ayaw ninyo na i-generalize mga girls. Kung dili niyo gusto, nga i-generalize po namo tanan babae. Okay? Okay, naapoy usahay. Apoy mga babae nga user kaayo sa mga lalaki. Di ba? So, mingon din ko usahay. So, usahay lang na. Wala lang ko gi-generalize. Usahay lang. Dili tanan. Okay? Kinsay nakarelate kang Tracy diha? Katong na kuan lugar. Or ikaw ba mismo ang na-misinterpret ng opposite sex? Or ikaw ba ang naka-misinterpret o lain tao? Kumbaga, na-in love ba ka abi nimong nakagusto siya sa imo? Or na-in love sa imo abi niyag nakagusto ka sa iya? Asa anak ka naka-relate tapos mangutana ra ba ko kay basin na naghimo-imo lang diag kuan dia. Para lang gyud na makatawag dani.
basi nagahimi mo lag storya diha ba nya di mo di tinuod. Ako ra bang questionon ha? Make sure nga dili para last week nga way klaro atong mga colors katong tinud-anay. Okay, pangutanon ako kung giunsa di ay ka nganong na misinterpret nimo siya. Unsay mga moves di ay sa tao nganong medyo ni kaingon ka nga in love man siguro siya sa ako. And then giunsa nimo pag face, giunsa nimo pag solusyon, naabay na itabo. Tawag na ron 0937373167 Hello. Hello, kinsa name? Si Jeffrey ni Master Pope. Ay. Jeff, asa man ka nakarelate ato Jeff katong ikaw ang na-misinterpret or ikaw ang nag-misinterpret sa uban? Dili Master Pope kay katong sa lalaki Master Pope ba? Unsa man, ikaw pareha sa lalaki? Oo. Kumbaga nakapaasa ka? Oo. Unsa may nahitabo? Sakit po ba ya? Sakit po ba ya wala na Master Pope? Unsay nahitabo di ay? Kanang igo na nimo paasawa ng babae ba? Unsay nahitabo lagi? Kanang dagan kay kag panghatag-hatag sa iyaha. Naghatag ka, unsa may imong gihatag di ay? Sampula ng mga pan Master Pope ba gamit mga kung unsay kinahanglan sa babae ba? So time pa, unsa man nimo siya? Nang Schoolmate? kanang ba nang gusto ka nga mangligaw sa iya bitaw Master Pope? Lagi, unsa man nimo siya? Classmate, schoolmate, office mate? Fitmate na ako Master Pope. Unsa na? Fitmate ba tapad na ako classmate Sa college, sa mga high school. high school. And then, unsa man ni siya? Gwapa gyud ni siya. Anak sa kapitan Master Pope. Ha? Anak sa kapitan. Anak sa kapitan, gwapa ni siya. Wapa. And then, ikaw, unsa imong gikuan like giatagan nimo ang anak sa kapitan o Oh, giyatagan ako Master nganong Pope. giatagan man sad nimo? Ay, man Master Pope. Ano man tan ako sa nga Master Pope panguyaban. Plano na ako tuon sa nga panguyaban. Kanya ba kining So naghatag-hatag na ka wala pang nangangayab. oh, Paraga nagparamdam lang sa nagparamdam ko Master Pope. pila ka book imong gipanghatag. Dagan Master Pope oy. So paramdam pa na di pa na siya panguyab. Oh, Unsa man ning mga gipanghatag be? Example. sampula ng mga baon sa eskwelahan Master Pope ba? Okay, unsa pa? O kandayon kanang patigay og nato nami assignments Master Pope ba? Mutabang ka sa assignment. O matabang ko. And then kuan murag uban mo pirmi. O uban ni permi Master Pope. Like kamuran duha or naagya mo ikaw uban lain? Naagyapan Master Pope katong mga classmate namo mga amiga niya o amigo pud nako dayon. And then naingon ba ka nga manguyab ka unsa man? O ako siyang gigdan Master Pope. Nga pwede ba? Nya magkuan pa man daw siya kaning maguna-una pa daw siya ba? Sige, kay Nya pagkuan dayon kay nagpaabot ko sa una-una Master Pope. Pagkakuan dayon to nakakita man po dayon ko kuan. Naman po ko samtang gahulat ka na pug kay lain crush. Oo. Nya tingala lang ato kay ano ko nung sa pagkadugay na mo sige uban. Kaning kuan baga katingala na siya nganong galikay-likay na ko niya. Kay ikaw pod kanang gusto na ka manguyab pod atong second di mga crush. Master Pope kay gusto na lang ko Master Pope kay murag napulan na bitaw pinaabot tayo Master Pope. Tama. Nya kapoy pod baya kita mga lalaki nga nang ipatagad-tagad taw nya daw big ang atong gitagdan wala gyapon diha. Di kita na po'y alaot. Master Pope. Di ba kita'y alaot kung ang atong gihulatan wala ni abot. Master Pope mawagi na akong una. So diretso na ka ay kani kay mas mas so ang si girl to mo imong gipanguyaban gyud imo gyud nakuan gyud. Nag-uyab niya to Master Pope. I mean sa wala pa mo nag-uyab meaning
nanguyab na ka, ay ha ka naglikay-likay or naglikay-likay ka o na ay ha ka nanguyab ni girl 2? Kuan Master Pop sa kuan pagpanguyab pa na ako saya, wala pa na ako sa gilikay-likayan. Ah, okay. Oh. Nanguyab ka ni girl 2, so wala pa ka naglikay-likay kang girl 1. Oh, wala pa. And then, Nya pag kuan na nakabalo man din tong kandayon. si girl 2. Katong una na ako nga ipanguyaban Master Pop ba tong panguyaban. Ah, okay. Nakabalo na din to si girl 1 nga naa din kay gipanguyaban. Oo. Kay murag nga nung nangutana gid siya mismo nganong galikay-likay ka sa ako, ana? Oo, nangutana sa Master Pop. Mm. Anong galikay-likay naman ka sa ako ah. Nangutana sa na ba ko'y lain. Mm. Nya. Maulaw ko balibad Master Pop ba. Mm. Kay maadlok ko. Mm. Ano sa ko nga. Di ba ni anak man ko sa imo nga magbulat ka kay Mm. naguna-una pa ko. Mm. Nagpan siya Master Pop. Pan ako sa iwan nangayo pataylo sa yaba. Mm. Anak ko gipulaan naman unsa man ato. Mm. Pan nadlok ko ba batin sa sigin na ako paabot sa imo niya. Sa akong pagtagad sa imo wala gyapon ko maabot gyapon. Mm. Ano ko pan nangayo og sorry sa Master Pop ano ko. Sorry na lang og kuan ning Muundang nako. anang dili na mi madyan og kuyab Master Pop. Ah, sorry na lang kung muundang nako panguyab nimo, ana. Oo, Mm. anak ko Master Pop. Na kuan ko Master Pop ba tawd pud ba ta akong pagpaabot sa Master Pop Mm. kay mga kuan So muna ni, muna din wala na din nahitabo ato. Nagmahay na siya. wala na Master Pop. Okay. Sa imong na learn. Kanang ang ma-advise lang nako sa Master Pop ba nga. Kuan Master Pop ang kuan dili lang pud sa unta nila kanang pakuan Master Pop ba og Padugay-dugayon. Oo. Nang dili ta nila ang mga babae pud Master Pop ba dapat mo kuan pud sila man mismo kuan nga ingon anak magtaga dapat pud balikan pud unta kanila kay Mm. kapoy pud basig pinaabot. Mm. Pero moingon man gyapon na sila ay kung makahulat siya, Ay, kuan oo, gid siya, gugmahan gid siya sa imo. So kumbaga wala ka na higugma gid sa iya kay napulan man ka. Oo. Ay tinuod Di ba? Nagyapon na puruhan. Oh, kay ana ba sila Master Pop kung tinuod nimo nga mahal ang isa ka Mm. tao dapat kabalugid ka magulat pero Mm. ang ako lang gikadlokan Master Pop ba unya. Grabe na akong pinaabot niya. Wala man day gyapon diha. Mm. Oh. Pero mo lagi mo man ay atong kita mga lalaki mo man gyud na ang atong i-face. Ang rejection fear man gyud na siya kanang mahadlok man gyud ang rejection basin dili gyud di ay. Pero mo man ay dapat nato i-face mo nging manguyab gani ka og mangita gani ta og pamaagi nga makagusto sila sa ato in a way nga ipakita pud nato atong self. In a way pud nga pwede pud nato miingon sa atong self nga kung dili okay ra gyapon pero kung kuan sugod okay gyapon gyud ana. Ana magid ng Mm. love life Master Pop. Dili Pero dapat mga girls kasabot mo ana sa amo. Oh. Kayo ning kamot biya pud minaagid na. I mean, di man na nimo malimod nga naagid na siya ang kahadlok. Oh, magid Master Pop. Sabton na unta mi ninyo girls, dili kay sige na lang mo sag pagwapa dia kay gwapa kay mo dia. Taas kay kag hair. Unya. Ang ending kamo ra din maglaka dayon. Da. Dahil nga na ba, di ba? Salamat. Sige, yun sa may akong ikadalit nimo. Kuan lang Master Pop kaning unta Master Pop greet na ko. Ay kuan kaning greet lang ko sa kuan Master Pop. Di man ko katabaw sa dabarn sa kinasangan Master Pop. Uy, da barn. Dapat aling obis Master Pop ba? Kami biya naghimo ng kuan. Inyong jingle. Muna Master Pop. Paminawagay na, di ba? Ako ng tingog, di ba? Kining Master Pop ng kuan ba? Kining saan man pag kuan Master Pop galanto sa ko sa inyong kuan Master Pop kan sa YouTube channel ninyo ba? Nya dili kanang kuan Master Pop kinahanglan pa kamo lagi na anak sa YouTube Master Pop no? Na kay Gmail? Wala lagi Master Pop. Pwede ra ka maghimo og Gmail kanang email ba yahoo.com imo? Oo.
O kanang Yahoo lahi na siya, ang Oo. gmail.com lahi pod na. Ah, Maghimo kag account atong Gmail dali ra man na. ah, Para kanang Gmail, imo ng email para sa email nimo, pero kana siya nga password o imong username ana. Pwede nimo na i-login sa YouTube. ah, Makasulod gyud mo ka sa YouTube, meaning na kay own nga YouTube channel kumbaga. sige, Master. Aya pa Pero, din ka paano- maka-subscribe. Pero kan man Master Pop, fan, di man ko kabalo ko magkuan Master Pop, di mo kan YouTube ba ako sige ko kuan ko unsa ka ni pag di mo kuan YouTube channel ba anak ko ko magpatudlo na lang ka ako sa akong kuya ugma. Pero kan man Master Pop kining gipalo ta naman ka sa kuan kamot Sa Facebook. Salamat. Pwede ra ka magpatudlo, and then kung sa YouTube ka, kung kamo mahilig mo mag-YouTube ha, mga naminaw ka nga gusto mag-YouTube, i-search lang ninyo sa YouTube how to make a YouTube channel. Kung dili na nimo ma-search diya sa Google, i-search ninyo how to make a YouTube channel, how to start a YouTube channel. Kana. Then next na pud nga mga search, tudloan man mo ana unsaon step by step na ay mga daga na kaayo na nga na. Pwede gani Tagalog, paano magkaroon ng YouTube channel na. And then paano maka-earn sa YouTube. Okay, as of now dili pa ta kaayo maka-earn sa Facebook in a way nga kanang ang Facebook gud ang muhatag sa imo. Pero maka-earn nanta sa Facebook pinaagi sa kanang ma-advertise nimo ang imong negosyo kana. Regard publicity kay daghan gyud kaayo ga Facebook kumpara sa YouTube. Master Pop, unsay ilanan if in love? Kanang mag-heart-heart imong mata, tanaw nimo sa amin. Ka-relate ko anang napaasa na ako ang babae kay maskin sugton na noon ko niya nibalik man sa kuha ang inahan sa akong bata, wala na dayon na ako gi-communicate ang girl. Hope ako unta may istorya kay sobra relate kay ko ana ba. Sige. Hello, may gabi. Hello, may gabi. Hello, may gabi kinsa ni? Hello? Hello, kinsa ni? Hello? Wala. Wala man. Something wrong. Hello? Hello, good evening. Wala may tao. Hello, may gabi. Hello? Good evening. Good evening. Kinsa ni? Daryl. Si Daryl. Unsa man to, Daryl, ikaw ang nasayop og sabot sa babae or ikaw ang sayop nga gisabot sa babae? Ako ang sayop sa sabot sa babae, Mr. Pop. Meaning, Na kanang na abi nimo nakagusto siya sa imo? Oo, kanang bitong murag na say payum sa papa. Sige, smile. Oo, yan na. Unsa pa be? Kanang bitong magsabay mo pa uli. Sige ra magstoryanay. Kung magsabay day mo, magholding hands na mo. Dili ba sa po eh. Pero kanang sweet lang ba kanang as in friend ba yung pagtanong sa Mr. Pop? lagi, pero nganong nakaingon man ka nakagusto siya sa imo? Yamang giingon sa kuha na as a friend lang, pero ang tanan ulahi na nga kanang na ako'y giingon siya nga gusto na ko siya, pero develop siya sa Mr. Pop na as a friend lang daw. Lagi, giingon naman niya, at least naingon na niya. Oo. Nganong gilahi pa man gidapon nimo og sabot? Hello? So, Nganong nalahi man to nimo og sabot? Unsa man day iyang gipangbuhat before ka niingon nga manguyab ko? sa Mr. Pop? Nganong na misunderstood nimo siya?
unsay iyang mga gipang buhat? Kuan man good Master Pop. Ha? Nga. Kanang tinod nga kuan bi kanang Hello. Hello? Master Pop. Oy, kinsa ni? Hello po. Kinsa ni? Hindi po kita marinig. Hello? Hello po, Master Pop. Hello? Hello? Hello, may gabi. Hello. Hello? Hello po, Master Pop. Hello? Hello, may gabi. Dunggan ako nimo? Oh, kadali lang, Master Pop, ha. Kadali lang. For a while. Wala na tayo igong tayo mga pamilya. Nice colors. Ay, wala na tayong igong time, ha? So, kuha na. 11:55 na. Sunod na lang. Master Pops, nakarelate ko kang Elmer, tapos karon nabali na. Tuo na jud kong karma ba? Ayan, sometimes no, magkarma gid ta sa atong mga pangbuhaton sa uban. Regards na lang di ay ko ni Sweet M, Jeffrey Basli ani. Okay. There you go mga kapamilya, mga migs. Sometimes, no, ikaw ang misinterpret. Sometimes, ikaw ang makasayop o tuo sa uban. Because, naagyo na sa atong instinct, no, ang mag-assume. Naapod na sa atong instinct ang kanang magpadala sa gibati, di ba? Pero, talagsa ra kay sa ato ang gaprangka. Sahay ang kaning mga prangka nga mga tao mo ni sila ang gapanigurado pod, no? Kung gusto ka nga sigurado ang mga butang, dili na siya matagnaan gyud sa tao kung unsay mahitabo, kung unsay feeling sa uban. Kung dili mismo bisan ganing pangutan-on bitaw nimo. Usahay biya mamakak biya ang tao, yun siya nga wala pero naadi ay, no? Wala ko naigugma nimo. Pero naigugma day tutuod, ganing lang nakulbaan lang to siya, wala to siya ni amin. So dili ka mag-judge. All you have to do is trust sa guidance ni Lord. Kung gi-guidan ka nga example nga kay kung padalos-dalos mo ka sa mga desisyon nga imong babuhaton niya, dili ka gaampo, dili ka mangayo og guidance sa Ginoo. Ang problema ana, kung masayop ka sa desisyon, sisiyon din mo si Lord. Nya kung tama ka, ang imong hunaon na ako ginagkuha na tubaw ni ingon bitaw ko, da tama lagi. Murag ang trophy sa imo, wala gyapon nimo gihatag sa Ginoo. Wala man ka nagpa-guide, di ba? So, this entails us nga kailangan tag wisdom sa pagdesisyon sa mga butang-butang. Sa pag-assume, kung nakagusto gid siya, kailangan nag-wisdom Di nimo masigurado nga nakagusto gid siya sa imo. Kay base nang iyang gipakita nimo, tungod lang na kay na siya motibo nga masama or murag nag-acting lang siya. Or kanang natural lang na sa iyang ingana nga wala siya dala nga feeling, gesture lang, wala feeling, hindi ka makaingon nga basta talaga maging ana dili na dayon. Gigunitan ko niya akong kamot katong pagtabok na mo niya, wala lugar siya nakagusto sa akong gigunitan niya akong kamot. Kabalo niya gusto nga maligsan ka. So, nag-care siya sa ako. O, tanawa. So,
care na dayon. Imong gibig deal na dayon. So, kaya yun, wag maniwala sa mga haka-haka, sa mga kuwan, sa mga pangilo-ngilo niya sa iyong mata. Wa kabalo na puling lang dito. Or wa kabalo iyag yun ang mannerism, no? Yun na din kagusto siya sa imo mandi ay. Mao ka. And then kung ikaw pod mismo, no, friendly ka, ayaw pod ayaw na. Ayaw pod pasubra. Kay basin ang imong gestures nga mga friendly, maingon na din sila nga paasa kay ka. Di porket wala kay uban, no? Kung wala kay uban magtanaw og sini nya single ka. Ayaw pang invite og single pud nga babae. Dito ka sa mga single nga lalaki ra. Barkada na lang imong kuanon. Oy, group ba ka ha, ana? Dili kay kamo lang duha. Kay tinud anay ginag maingon gyud ang babae nganong cameraman na nag-date na gyud mi be? O kung napo kay food, lalaki ka, nya na kay food, na chocolate, kanang mga unsa baka nang mga dala nimo gift, baka nga sobra-sobra man sa party, nya imo din special sa imong friend. Murag binuangan nimo nga pakiligon siya. Tanawon si resulta ana, di ba? Ikaw ra gyapon ang guilty. Ikaw ra gyapon ang masama. Kay imong gibuhat ang mga things nga mo'y nagdulot sa iyang malanay ang iyang heart. Ayaw mong malanay ang heart niya, wag mong gawin. Sakon ko ha. Hopefully naka-learn na tatanan ani. Kay maginahinay na tagkuan. Kana maginahinay na tagbag-o sa atong self kung na may mangingana. Okay, kung manubra gyud na misinterpret jud kana. And then kanang istoryahe pud nang mga nagkuan diha, mga feeling nimo nakagusto sa imo istoryahe na prangkahan na lang, ha? Kay para di nimo sila ma-misinterpret. Hindi mo nga nganong ingani man nganong imo kong giyatagan og kuan. Ay lagi ko pa kiliga, ayaw lagi na dili na pwede ni makuan sa akong mga pick up lines ana. Sus dili lagi ay kog binuangid siya. Pod. Sigurado gyud ang tanan ha mga girls. Sa mga boys pod. Nana ko igon tayo mga pamilya, it's 12:02. This is Master Poppy saying don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala, just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now! But see you tomorrow, same time, alas 8 ang MOR University 2.0 and alas 10 ang atong Dear MOR. Another episode na naman tayo tomorrow. Uy. Mo ni atong episode tomorrow natay teaser para og maabi paminaw na to unsa daw ni #Dear MOR tagay. Dear MOR. Ang sarap-sarap ng upo mo sa inuman. Kung makalaklak ka parang wala nang bukas. Samantalang ako, pagod na kakaligpit at kakaasikaso ng mga bata. Abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR. Tagay. Hala! Para sa mga tatay nga sige nalagtagay, bisag si nanay nagkamuritsi sa balay. Ogma na! Namoy kailang ng ana or niagi og ingana, i-text na daan nga ugma day pre. Pre, ugma pre. Imo ning istorya ugma pre. #Dear MOR tagay ta ugma pre. Same time pa rin na alas 10. Sa mga single ladies and single moms, itaasin yung mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilong. Ready na? Nakataas na?
Pwede, apel si Lola. Ready? Ako nang iduot akong wait ha, ready? Mwah. Samantoy. Na may murag akong nasimutan nga murag suka. Nanay, wa ka naligo, nanay, no. Sige na lang. And I'll be leaving you with a quote. Gikan kini sa atong episode tonight. #Dear MOR Tamang Landi. Masabtan man ako kung dili sila ganahan ako. Pero di ko ganahan kung masayop sila sabot nako.